Maayong adlaw na sab sa inyong tanan dira guys. Magtago na sa tag kuryoso ron guys para tubong sa tong baboy kay gahapon nagabot sila lulong kuryoso. Unya ang lawas sa kuryoso nga ilang gigabot gihatag sa kuha. Doon na sa tay matadtad para tubong sa tong baboy ron guys. So samtang magtagod ko aning tubong sa akong baboy guys, aning kuryoso. Doon na lang ko hinumduman nga balak sa una sa akong lolo guys. Nga gusto na ko inyong mabatian. Kay sa unang panahon guys, uso sa una inig mamisita gani, mabalak yun na sila guys, harana balak. Nga doon ako nahibawan nga balak sa akong lolo. Tumbuhi patos lolo kay lihiro magito siya mag balak-balak og sugilanon. Akong ipabati karon sa inyo ang balak sa akong lolo guys. No? Naghanap og hakot ani day guys. Ako lang i-voice over guys ang balak kay nagbalak-balak ko ganina samtang ka video ko daghag mga manok nagsamok-samok guys. Maong karon ako lang i-voice over aron nga mas maklaro gyud siya guys. Sugdan nato guys ha. Dili ko na unta buot pang pagahagpaton. Kadtong dugay ng nangapusgay nga tipaka sa atong kagahapon. Kagahapon nga bisan gilumutan na sa mga nanglabay mga katuigan. Nagpabilin pa kining labas kaysa paghandom kanunay kong ginabisbisan. Magtiniguang lang ta guys. Pero kapoy guys, mo tang taginhawa basta magtiniguang tag istorya. Ania pa ako hangtod karon. Niining dapit nga maoy buhing saksi kanhi sa atong kamalipayon. Dinhi niining dapita na numpa og nagsinaaray kita. Nga ang kasakit o kaslipay sa luhan tang luha. Apan nganong sa kalit sa walay pagpanamilit, gilangkatan mo man kining dughan sa himaya o kalipay, og maoy gipuli mo ang makusog nga unos sa mga kasakit. Og kung isayran ko palang unta nga daan, nga ingon lang di ay niini ang akong pagadangatan. Mas maayo pag wala magsugat ang duhata kadalan. Kaysa kaulahian, adto man lang di ay ako ihagbong sa bungaw sa kapakyasan. Og kung may gahom palang unta ako kani adto nga katingalahan, bisakyan ko na unta ang mga pako sa akong handurawan. Gidala ko unta ikaw ngadto sa kapunaw-punawan, aron didto taliwala sa mabagang gawon, dili ka na mailog pas uban. Apan sa gahom wala ako ni ana, ni salapi man o kinaadman gihikaw o sabkanako ni bathala. Nga maoy usa sa nahimong hinungdan, nganong ikaw kanako ni biya. Og busa kanimo una ako karon ang manamili. Kay usa ni ining mga adlaw ako mularga sa halayong dapit. Kay basin na lang nga sa dapit nga akong pagaadtuan, adto ko na mapopo ang mga bunga sa pangandoy kong tingusbawan. Og kon buligan man ako sa kapalaran, balikon ko na ikaw unya dinhi. Aron ng atong mga saad og panumpa, mahatod ko na sa katumanan. Apan pananglit kun kapakyasan man lang ang akong mahiaguman. Og nakita ko na lang nga tuwa ka nagpauraray sa laing mga dughan. Kining dapit nga maoy buhing saksi kanhi sa atong kamalipayon. Himuon ko na lang unya kining lubnganan sa patay kagahapon. Maginhawa sa tagas kay perting kapoya man day magyaw-yaw sa tigulang na guys. Mautoy balak sa akong lolo kanhi guys. Di gyud na nako makalimtan kay pero medyo niya ipabati sa amoa dati guys. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw guys. God bless niyong tanan og sa wala pa maka-follow sa ako, follow na lang diha, share, pa-react, pa-comment. Daghang salamat ninyo guys. God bless.